Ilang years ka na dito? 3. And I love it here. Official trailer sa 5 breakups and romance ang gibidahan ni Asias Multimedia Star Alden Richards o Julia Montes gipakita na. Sa direksyon ni Irene Villamor, magtuyok ang istorya kabahin sa gugma ug sukdon kung hangtod kanus-a ang imong antoson aron ug alang sa pagpangita sa True Love. Makita na kini nationwide October 18 sa tanang sinehan. Sure na mabuti yung puso. Super comeback ang dalit sa award-winning children's fantasy series nga daig kayo ng lola ko sa pagbalik telebisyon ni ini sugod ugma October 7. Perfect ang bonding sa whole family og mga adlaw Saturday night kay mubida sa brand new story nga Captain Kitten ang star of the new gen nga si Jillian Ward. Samtang sa maging sino ka man, napugan ni Carding si Dino sa paglayas ni ini. Wala nakapugong sa gibati si Carding ngadto kang Dino samtang si Betty wala gihapon nagwanan og paglaom nga maiya gihapon ang kasing-kasing ni Carding. Apan gilabanan ni Carding si Dino ngadto kang Betty. At ang ipa mga nagkakilig nga mga eksena sa maging sino ka man alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras.